grasya na daw pati mapuligan. Opo, salamat. Salamat yung kadako. Okay. Dapat nga mulig para na taamon. Oo. Kakorean. Asya balitaw. Dako nga ko ang bisla tagugti. Naman. Dako gihap na bulig. Ano na Sila kay ko? dako yapon ka mabalik ka iyo. Asya? Sendin hindak binibiling. Ha? Ambot ko na sendin ni. Binbinido batas. Oo. Asya? Swerte binbinido. Congratulations. Kamu ang beneficiary na hanaan palibreng bigas. Ang kabadis family. Kan manulito ngayon manulilo ito. Salamat, damong salamat. Oh. Binbinido. Swerte ma Junior. Joselito Yati Junior. Ano matadi de? Ikaw tiya nanay? Kahiyat ang beneficiary ang palibreng bigas. Ikang Nabadjis family. Ikang sa Manolitong Emanolilo. Thank you very much. Nakakadangat din sa iya maabot may Oo, sige. Salamat. Salamat yapon. Ka? Ate boy boy? Ah, daw po. Oh. Ay, get sulod. Ayan. Kaya kamot ang beneficiary. Bugas yan na. Ikang Nabadjis family. Sikang sa Manolitong Emanolilo. Sige na lang boy boy. Oo. Hubog man naghihinulat ako kanina nga dito sa hospital. Ano yan kay wala magtrabaho hubog. Ha? Oo. May da naman bugas. Pag tuon na la, din nagugutomon. Kabataan. Oo. Sige makadi kami. Salamat. Oo.